Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Macho, Guapito. Nalimot ka. Mau karon ang pizza sa tabrek uyab, di ba? Hala no, mura biya tayo ni high school. Karong pizza house sab. Kung gusto nga makasal kita, Carmela. Pero kung okay ka next month mo na magpakasal. Reynaldo, Diba kasi ko, Carmela? Will you marry me? oh, Reynaldo, I will marry you. Salamat. Salamat, Carmela. Salamat. Sabi, nagkatawa ka naghilak. Luha gini sa kalipay, Reynaldo. Basilya, lakaw sa ko. Asa ka man, Clintoy? Kuan, ay napangutanan ng basta kay malakaw ko. Ito na ko tagi lang ko para pretty lang. Dili ti katagan og kwarta kung dili ka musulti na kog asa ka. At ko sa simbahan ng Basilya. Dagkot ko. Og ako pangayoon ni Sir Santorinho nga malipay na ko og makumplito lang among pamilya nang. Clintoy. Oh, Madre Basilya. Nasuroy man. Wabaligya. Karon panghapon, madi, kay wa ko'y assistant ron god. Oh, hain man des Clintoy. Madi, dako nagkausaban si Clintoy. Oh, may kausaban man gyud ang tao, Madre. Nakaingon kog dako na ang kausaban ni Clintoy, madi, ikumparar ka ni Adto. Na ito ay, nananghid nga mulakaw siya. Og akong gipangutanag asa siya, mauwaw pa. Pero ako mang napugos og pangutana. Ay mao to nito bag madi nga adto day sa simbahan. Ay, to mampudayon kang Clintoy, Madre nga. Pagkamal dito atong butaa. Ay mao man ganing miingon ko nga dako na siya kausaban. Kaya ako bang nakita nga nagbinuutan na gid siya madi. Unya, sigurado day kas tao nga kong matong simbahan buotan na. Oy, kalain ba ng pagkasultiha, Madi Dolor? Madre, magsulti tag tinuod ha. Kasagaran sa mga tao nga musod og simbahan. Dili na mga buotan ay. Tuo lang nako, Madre. Bahala ka kung sa imong comment anang manood sa simbahan, Madi Dolor. Oh, Basta kay ako, mituo ko nga nausab na si Clintoy. wala. Ay, Madi, Oh, hay may mayog magkuyog ta. Oh. Dugay na tang wa magkabanding da. asa man ta, Madre? Bernis man ron. Nimba ta? Bautang ikadulag. Oh, Simbalag ima, Madre. Di ko ganahan anang musimbarak ko kay naay nagdanag ka. ay baya, si Madi Dolor nagtiniguang naman ka eh. Tiniguang na bitaw. Ikaw, di pa di ka tiguang, Madi Basilya. Oh, tiguang na po. Back to you, guys. Ay, upa. Heps! Usa yung gusto? Ganong gipatiran man ninyo ang among bangko? Ha? May Pikto, kalma lang. Nonsa ka ba? Adi ni mo kalma. Dasma mo! Pikto, ayaw lang lagi kay samok na kayo kung mangita tagaway. Pikto! Usa man! Dasma mo! Pikto. Asa mo, ha? Mga isong mga mo! Gusto na, Pikto. Tana. Mamalik na sa tusilda. Tara na. Si Chip Ojirax. Kini, si Chip Ojirax mo yun. Maunay nga isog kapitong. Kinaamad kay gisaligan. Ayaw tubayi si Chip Ojirax. Pikto,
tana. Mamalig ta silda. Oh, asa na mong duha? Boss, kumusta? Naa na sa ka din, ha? Dali na, Pito. Tana. Oh, Dali na. oh, asa man mong duha? Biyaan ko ninyo diri. Kini, si Chief o Jirax mo yun. Nagpakita lagi mong duha sa inyong pagkatalaman. Mama Dolor, may sulti ko nimo. Oh, unsa man na Carmela? Awa ma, kita ka ini? Oh, kita, imong kambot. Si Mama Baya, kining sing-sing ba? Oh, kaya nga naman ang sing-sing. Doon na gahom. Si Mama Dolor, jud eh. Engagement ring ni Ma. Oy, modern na yung engagement ring. Oh, yatag ni Reynaldo. May propose na siya na akong kasal, Mama Dolor. Uy, unsa godi ay. Ay, kanindot gud ana. Legit na inipuhon ang akong apo nga si Macho Guapito. Makadani siya sa apelyido ni Reynaldo. Ding, hain ganito ni mo gibutang ang kwarta kato atong reward. Aguroy, wana-wana tiguang ka ng yudiyay. Ngutana lang ta, tigawang na di ay. Oh, kay? Kay? Kay, nalimot man ka nga, gideposit na to sa bangko ang kwarta. Yubanan pa man ganitas mga pulis. Oh, no. Limot man ko, limot. Ayaw yung limot-limot iyay. Yun, ngutan na ka mas kwati ay. Gimi nga umanggod kong undo. Og nakahuna-huna ko nga muduautan niya sa prisuhan. Hala, kumuadto tas prisuhan niya. Magduda niyo na to ang mga pulis. Musulti man sadta sa mga pulis nga muduauta. Hain may dudaan ding. Ay, ang ako ba ay, kita may misumbong, madagpan si Undo. Lain uno niya nilag sabot. Ni mo nanding. Makiksulti ganit tas mga pulis. Mangutan na ta, kung mahimo ba nga muduaut ang undo. Yay. Kung wadto tas prisuan, pagduaw ni Undo. Muadto lang dayta, nga way daghang kiyaw-kiyaw. Bitaw, kanang wala ba? Ato man katungod nga muduaw kang Undo. Diba? Bitaw siya, bitaw. Nya-nyaan saman. Ha? Nus aman ta muduaw. Layo pa ta siya, dadeng. Layo pagyutayay. Ay, tog sada. Hadlok kong matog, deng. Uy, ano man yan? Yan aman ko. Hadlok lagi ko. Nga simba ko inta, madisgrasya ta, makabantay ta. Grabe po ni mo una-una, disgrasya mangyot. Simba ko, uy! Simba ko gani, simba ko palayo taon. Dili ba, nga kanang kasagaran, nga naay madisgrasya nga bas, ang mamatay ka na mang nakatog. Kadili man kabantay nga na-disgrasya na di ay. Kay kung nagmata pa sila, makabantay gyud o makakupot og maayo sa bus. Tog na diha, yay, kay pukaw lang niya tika kung... Kung madisgrasya ta! Aba daw, luman ang baba ni mo yan, uy! Wow! Magpakasal na din mo ni Sir Ronaldo? Oo, Bre. Gahapon, nag-date me. Og dito ko niya kida sa kanina mong datanan. Og mi propose dayon siya. Wow! Ninduto ni mo, Ate Carmela, sa? Kamu gida yung gipari sa Ginoo, ate. Kaya dugay na gud mong nagkabuwag. Unya, di balik siya ni mo. Ninyo ni Agapito nga wa na'y sabit. Kami ka ni Agapito.
Kano sa ka siya magplano nga magpakasal pod mi no? Ayaw ka bala ka, Obre. Akong sultihan ana nga among anak. Ay, ayaw ti uy. Kawaw ba ya? Ubre, will you marry me? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!